Ay usay mas minasan. Karon minasan, akong ipakita sa inyo minasan ang duha ka tibay nila nga common lang pud diri sa Japan minasan ba. Una ang pag-order sa ilang fast food minasan ug unsaon. Ilang sistema sila mga panirada ba. Kay katong una na kong order minasan, naglibog ko putlig tiil. Pagbayad na ko minasan, gatagan ko katong murag katuloy murag imong gunitan ba. Nya dugay man niidol ko usay masin. Ano nanang order na ko gang ningon siyang hulat lang sila ibo-vibrate lang imong gigunitan. Ah hunto. Amo to ni kuan jud ay minsan mo vibrate gid siya nga okay nang order nimo. So grabing hasula gyud. First time. Ikaduha minasan katong nagpalit ko dito sa Uniqlo. Ginoo ko ang cashier minasan, ginoo ko mo kwinta ra mag-iya. Ihul ning ilunod ba nagabuang ko ato first time nako. So karon minasan akong gi-review minasan nga sweeto nako. So nara minasan ako ipakita minasan. Mag-order tag panulto minasan. Nagpila pa ko minasan. Ito na akong order. Guha na rimas ka? Hai rimas. Hai arigatou gozaimasu. Hai. Kani minasan oh. Pag man ako bayad gihatag ni sa kuha. Kani siya minasan, mo vibrate di siya pag nana akong order. Di na ako magsigig tawag dito. Mo vibrate pa ni siya. Ani vibrate na minasan oh. So ako nang kumiton. Nag-alarm na siya. Sumimasen. Hai, arigatou gozaimasu. Buting kayo na itong order minasan. Ito shrimp, hibi. Kanilami yung isda minasan eh. More marshmallow. Buri. So natay kanon sa galong. Kahit sini. Langga. Mantag kaon minasan. Minasan no, manatag kaon. Narao. So diri sa Japan minasan, wala sila trabahante ka tighipos sa mga kinanan kundi imong sarili na maghipos, ikaw na maghipos maguli sa mga kanan. Kung kibali ang rule nila diri minasan kay clean your own mess ba. So ato ning ihatod minasan ng kanan. So naay diretso nga linya minasan no para dire. Hai, arigatou gozaimasu. So hugas tagdamot. Inom tag tubig minasan. Ilang basurahan. Jadi so grabe limpyo kayo. Ano po nag-end akong video sa fast food sa Japan o sa mga tirada nila diri ba. Salamat kayo minasan. Sunod na po minasan. Arigatou gozaimasu. Minasan no. Natay gipalit minasan nalaw. So ato ni siyang bayaran. Ang pagbayad ani minasan, ibo nang ilunod minasan mo kwinta sa giya. Nara minasan ako kita. Diba? Diba? Ilunod sa ito. Iye. Otora. Ano? Di kwinta ra giya. Chugi. Okay des. Iye. Cash ani. Atora cash. Hai, tora okay na. Hauda na go eh. Musko si choto. Ni sang nah, sukli resibo sus pasti lang kuha ko nang ipamalit
butang dire. Ikaw mo kuan sa mong kamali. Musulod. Ay na ko. Lights na. Nana minasan no. Ito nang bit-bit. So mao to siya minasan ang bukwintar pug iya nga cashier. So salamat kay minasan og sunod na pud minasan nga naday makitang lingaw minasan. Arigato gozaimasu. So mao to siya minasan no. Uli na ko. Nag-order ko ticket sa train. So minasan no, salamat kay minasan na sa atong panagkuyog na pud minasan. So napakita na ko sa inyo minasan ang kuan. Katong sistema minasan og unsaon nila. So grabe yun, maka-ignorante pero tibay naman ta minasan. Kantigo naman ta. Salamat kay minasan.